Mayong buntag mga igsoon, mayo sang udto, mayong gabi, depende sa inyong pagtanaw. Sa tibuok kalibutan, mayong buntag ganin tanan diya, mayong gabi, mayong udto. O nasa karon sa atong part 2 mga kaigsuonan, kay kaliwat man ta sa Dios sumala sa buhat 17:29, dili ta magbaton o ang atong Dios ipakisama sa mga larawan nga binuhat lamang og minugna sa kabatid o gahandurawan lamang sa tao. Mga kaigsuonan sa tinuod, nagsulti ang Roma 1, no? Roma 1. Ang Biblia gyud higala nagsulti gyud mga kaigsuonan. Atong basahon mga igsoon, no? Roma 1:25. Atong basahon mga kaigsuonan para nga sure ba sigurado gyud mga igsoon, no? Oh. Roma 1. Okay. Matod pa dire mga igsoon. Matod pa dire sa 25 nahon na to. Kay ang tinuod may tungod sa Dios ilang giilisan, o sa kuno? Ilang giilisan atong klaro basa. Ilang giilisan og bakak, no? Giilisan nila og bakak mga igsoon. Giilisan nila bakak ug maoy hinuon ilang gisimba. Ilang gisimba. Ilang gisimba ang og gialagaran ang binuhat og wala nila simba ang alagara ang magbubuhat nga maoy dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Roma 1:25. Gilis nagbakak mga igsoon. Mo day hinungdan mga higala nga nagkalisod-lisod ang atong panahon karon tungod ining mga larawan. 26 tungod niining mga hinungdan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makauulaw ang ilang kababayen-an o nag-usab silang kagamitan ang tiunay sa ilang pagkababay ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. O mausab paagi ang mga lalaki mingbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa babae o nagaut-ut diya sa ilang pangibog alang sa usag-usa. Mga lalaki, masig ka lalaki manag-unay sa pagbuhat sa makaulaw o mahiagom diha sa ilang kauglingon sa balos nga angay sa ilang pagkadautan. Mga kaigsuonan, mo di hinungdan niya na mga tumboy, na mga bayot, tungod anang mga larawan igsoon. Dato pag gitunglo mga kaigsuonan. No, gitunglo. O na nga, mga ilamig dispensa ninyo, mga Catholic faith defender, uban pang mga Katoliko, nga unta ato na ning usbon. Ano? Dili na lang tamag. Kung doon naman gani mo'y mga larawan, ayaw na badlungan nyo ang pagluhod, badlungan ninyo ang kining pagsimba, paghalok sa tiil, paggakos-gakos o ganang pagkuha sa mga panyo. Kay sama ra nga gitagaan yung bili ang larawan nga mura sama sa Dios nga makaayo sa mga sakit mga kaigsuonan. Mo na nga ang Roma 1:25 ug 26 24 hangtod sa 26 nga ang Dios giilisan nila og bakak. Giilisan nila mga larawan nga handuraw lang sa muna yung Bote City 29 kay kaliwat man ta sa Dios dili nato pag-isipon ang Dios sama sa larawan kon sa bato sa kahoy nga minugna lamang sa kabatid sa tao mga kaigsuonan. Mo na nga labi dispensa ninyo mga igsoon. No nga wa mo gilain nga tinambagay kita ra mangyod nga biyaan na nato ang pagbaton og mga linilok nga larawan. Unya ang prueba ana mga kaigsuonan.
ang prueba ana nga inyo ginang ginasimba kay mga suko mo nga ang inyong mga larawan gipangdugmok, gipangdukdok, gipino. Ya, moingon din ta nga gabaan mo na wala miyahok ng aping o mo na giwali ni Windel Talibong mga kaigsunan. Wa ta kay balo. O katong pagkasakitan niya inyo lang giingon nga gaba. Payo gaba na mga igsoon tungod kay kana gisugo na sa Ginoo di ta pabatunog larawan. Suma sa New Testament mahilig man ta og bag-ong kasabutan mga kapaglaom. Na ko'y mabasa diya nga magahimo og larawan ni Maria, himo og larawan ni Kristo. Naabag ko na diha. Mahilig man ta nga ari na kita sa panahon sa Kristohanon. Dili ta sa Old Testament. Karon naamang ka nganong anha mamus Old Testament nga inyo naman ang ginareject ang Old Testament. Di ba gireject na ninyong Old Testament? Maingon mo nga wala na daan tugo na sa mga Hudiyo na. Ari na ta panahon sa Kristohanon ya sa panahon sa Kristohanon. May mabasa ba nga mga larawan gitugot mga kigsunan? May mabasa ba nga si panahon ni Kristo dito sa sinagoga, mga apostoles, nag-ingon sila nga himuin ninyo og larawan na kung mga matay nagali mi. Una mga kigsunan nga ato na nga isip-isipon. Kana day brother nga nagpahimo ang sa Old Testament sa panahon ni Moses. Yang anong mubalik man ka dito. May man to kay gisugo mas Ginoo. Gisugo mas Ginoo, pero magyong Ginoo nga ludhin nyo simbaha. Nya kanang Birhen Maria, kanang San Pedro, kanang Hesus, may sugo ang Dios ana si Kristo. Naamag yun si Kristo sa New Testament. Nag-ingon pa nga, magpahimo mong larawan ako, nahimo mong larawan sa mga apostoles, himo mong mga larawan sa badin ng mga santos, ibutan sa simbahan. Naa sa New Testament, mga kaigsunan? Wala gyud mga higala. Mauna nga usahay mga kapaglaom, mga higala namo, mga pinangga, mabalik, maunay ra po sa inyo ba? Mingo wala na kay Old Testament na mahilig lang mo Old Testament. Unya karon pagisgot gani ka larawan mga igsoon dagan na sila sa Old Testament. Kamo ra po'y maigo ana. Ora nga kita mga kabaglaom mga higala, dili ta maglinabayay og lapok kundi atong ipasabot. Dili ta manghilabot kundi magpasabot ngadto sa mga tao nga dili gyud na natubat na ng mga larawan nga atong ginatahod, ginahagkan kay kanang black nasanin lang mga igsoon pag musuroy na ang uban gani na makaubo-hubo nagsinaka kay ang mga panyo parang maayo lang sa masakiton. Unsa ba wala day gahaw mang Ginoo na to mudritso tag-ampo mga igsoon. Ngano ipahid pa man nato ng black nasarin mga igsoonan. Una nga, usahi makaingon ta mga higala ba nga? Siguro na wala lang masabte mga igsoon o wala gipasabot po sa mga kadagkuan sa mga RCC nga mahitungod mga higala niining mga linilok nga larawan. Kung gitawag mga higala nga milang kuno mga santos. Ang gipasabot ko nila higala sa santos kana nang di na mulihok. Ang Santos Higala sumala sa Pinadayg 14:12 ani ning agda sa mga santos nga nagbantay sa sugo sa Dios. Ang nagbantay sa sugo sa Dios ang dili pagbatog larawan higala, sugo na sa Dios. Mao nay mga santos. Dili kay kumanggod nang ginahanglan mangud namo nga mohapit mi sa mga santos kay sila may among abogado. Abogado ninyo ang mga igsoon. Gani gipangdukdok na sa ubang nga mga pastor, no? Ilasad to mga kaigsunan, pero para nako dili po gumudukdok ana. Okay, respeto man ta. Pero na may uban mga igsuon sa ilang nga pagpamatuod, ilang dugmukon kay sumala pa sa mga hungihong, sa mga sulti-sulti sa mga Catholic faith defender nga makagaba mo na nga gitry nila mga kaigsunan, no? Wa man. Gani sa panahon ni Alvin Sanchez mga igsoon gisunog ba?
Oh, karon sino magyapon kay aping si Alvin Sanchez. Siguro nga magabagabaan siguro nagato pong way sugo. Parehas mo Domingo, way na po kasugo, unya mo dugmok sa Ten Commandments, sa dako naman ang insulto mo kay igsunan. Nag-ingon sa Ten Commandments nga dili ka magbaton og linilok ng larawan. Ilan nang reject ang Ten Commandments niya sa panahon sa larawan, ilang gituman. Amo siguro po ng mga gabaan sila mga kaigsunan. Pero sa mga Adventista daghan yan nagdugmok ang higala, wala. Wala dili kadulot ang kanana igsoon. Ngano man mga mugna ra po na sayawa nga para nga matuhuan yun ang mga larawan. Ilang pong silsulutan tong tao nga magdukdok pero naakas Ginoo magdukdok ana wala oy. Dili na mahitabo mga kaigsunan. Mo na nga atog yung pasalamatan ang Biblia higala nga mao gyud nagsulti, no? Mao gyud nagsulti sa tinuod mga kaigsunan. Dili ta magbaton mga nilok nga larawan, dili ta simba magyukbo na Exodo 23 ug 4. Muna nga ato lang hinumduman mga igsoon, sugo mas Ginoo nga mahimo man tang santos kung magtuman tan ini. Ya ato pong katungdanan igsoon, muna nga respeto ta mga igsoon sa ubang mga reliyon, pero kanang mga pagsimbaan na igsoon labag na sa balaod sa Ginoo. Kung labag siya sa balaod sa Ginoo higala, sa mong gabaan man niya nga nakita igor ang tagatuman sa sugo sa Ginoo, di ba? Mo na nga gikinahanglan gyud mga higala nga sa pag tuon sa balaang kasulatan para nga masabtan gyud nimo ang kinatibuk ang kamatuoran sa balaan niya kasulatan. Ana na igsoon, no? Kung gusto mo higala nga maka-cut-on, tanang adlaw magtuon jud ta sa balaan niya kasulatan. Ato na sayran mga igsoon nga naa nagpahimo ang Ginoo og larawan ni Moses sa kirubin gi-decorate ngadto sa arka sa gitawag arka sa tugon nga naa ditong Ten Commandments nga gisugo kita nga dili ta maghimo og mga linilok nga larawan sama sa dagway sa dito sa langit og diri sa yuta ilawom sa tubig. Gisugo naman ta nga kinsa man to'y tagalangit dili nato himuan og larawan. Gaw siguro kung suguon kas Ginoo nga nang kamo din na mga katugdepender himuay ko ninyo og larawan. Kana kung musulti ang Ginoo sa New Testament nya himuay ko ninyo sa moadto na kog langit. Kana okay na siya kay mabasa man. Sama ba sa panahon ni Moses nga mabasa himo, pero tanan bang panahon naghimo si Moses? Wala Katura pod mga igsuon, no? Nga gihimo dito sa ibabaw. Mo na nga kini amo pahimangno lang mga igsoon. Nya ang hinungdan sa kalisod sa atong kalibutan karon higala. Ang pagkahimong mga tumboy, mga bayot, mga kaigsunan naapektuhan ta sa gitawag tunglo sa paghimo nato og linilok nga larawan, no? Roma 1:24 hangtod 26. Nagbato na ta og mga larawan higala. Nganong gitawag bakak nga larawan? Tungod kay dili na tinuod niya dagway ni Kristo. Mga artista na apan giisip ninyo nga si Kristo. Mao na nga mga bakak, mga giilisdan og larawan nga bakakon. Bakak nga larawan mga kaigsunan. Mo na mga higala, salamat sa inyong pagpakiguban, pagpatalinghog, pagtan-aw nining aton tulumanon paguting kay sa kamatuoran. Ato din kumusta ang ato mga sponsor, mga igsoon. Yung mga sponsor, sila na Robert Mahusay, Robert Maluya, dili Mahusay, Robert Maluya, usa sa ato nga mga debater, mga kaigsunan, nga sponsor sa ato nga paguting kay sa kamatuoran, o sa tanan niya ato nga mga sponsor, sila ni Sir Siban, mga sponsor nato ng mga kaigsunan, no? Na sila ni Sir Siban o usab ni Sir Dandoy. Sa tanan nato mga igsoon nga mga sponsor, no, sa ato nga tulumanon sa paguting kay sa kamatuoran. Salamat sa inyong pagtabang sa kanunay o sa tanan tabang sa mga napiktuhan sa bagyo, piktuhan sa landslide mga igsoon. Inaot ko nga kamo kanunay nga
mutabang igsoon, labi na sa liti higala sa akong igsoon nila ni Doklaeg mga igsoon. Wala nga salamatan nato nga matabangan nato bisan dili dinagko, pero tungod sa kadaghan nato daghan ang matabang, daghan og mabuo kini, daghan ang mga igsoon makatabang na sa mga nang bakwit mga higala nga wa makatrabaho, no? Wala makanegosyo. Salamat kayo sa inyong pagbatalingog. Palihog ko kung dili pa mo o wala pa mo makasubscribe sa ako nga channel, Jerry Laeg nga channel, sa paguting kay sa kamatuoran, palihog ko og subscribe. Og sa ato pud nga uban nga mga vlog sa Joker Time vlog, subscribe pud mo igsoon. Og sa tanan nato nga mga vloggers at ato nga tabangan mga kaigsunan. Bueno, igsoon na mong iti panahon. Salamat sa iyong pagbatalingog. Ako magaingon higala nga wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much sa inyong pagpakiguban. Kini si kapaglaom Jerry Laig. Mag-ingon nga ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Thank you ug bye-bye tibuok kalibutan.